Unsa di ay kung atong partner manananggot ra, mangingisda ra, tricycle driver ra, unsa di ay? Unsa di problema kung tricycle driver imong bana, mangingisda imong bana? Unsa di ay ni siya di ay? Mumatter di ay na siya. Para nako gugma ra jud, attention, gugma, oras, respeto, alagad, number one gid ang service kanang alagaran gid ka nya, kapoy kid ka nya, kanang tagdon kaniya, kanang ipampered kaniya, ana pa mura man jud na o importante di man siguro na importante kung seaman ka, kung engineer mo bana or whatever. Di man siguro na importante o importante magminahalay. No? Kanang ingnon ta ba nga, ha? Tanga agud nimo. Sa kagwapa nimo mo nimong gipili. Asa di ay asa ko nagwapa. Asa ko nagwapa uy. No, na-trigger lang ko sa kuan ba. Trigger kay ko ganina guys. Or di ko kadawat ba nga. Ingana di ay. Ingana di ay. No. Ayo kay siya nga manulti sa nga ingon ana nga imong nga mangutana ba ang imuhang ang usa ka pasahero sa imuha ang imong seatmate dito sa series mangutana nimo unsa imong trabaho nya nga naon ka na pagkatuy-tuy sa nimo oy sa kagwapa nimo namili lang kag ingon ana sa lang di ay para gid nako no ang importante ra gid sa kuha attention kanang serbisuan ka magalagaray mong duha ba dili ka ikaw ra po'y paalagad kanang kamudyong duha ba oh nga na siya shoutout sa akong kukong nako nang limpyo ana di kay ingnan ko nga inak ayo oy may istoryahan tag mga ingon ana guys ba nga kanang pagkatuy-tuy ko ani mo oy asa ko natanga ba kay gwapa daw ko di mo guna siya maoy importante sa kuan god sa relasyon sa inyong panag-uban ang importante sa panag-uban kay gugma man god once na I love everything mo-workout na maguna tanan pero bisag saon pa nimo ikaw rin na in love bisag saon pa nimo ugukod madugay makapuyan jud ka kinahanglan mo nag-love nga two-way traffic man guna di man guna ingon sa status kung unsa siya di man na need nga kuan gyud kanang maayo jud trabaho imuhang pares ana importante nga nagalagaray mong duha nagsuportaray mo suporta gid ba support ra jud para nako ayo jud ko ing nagtanga kay gwapa ko grabe basig naka-like ka charot no chares ka ayo no gianaan lagi ko ganina sa kuan akong kanang tapad sa kuan ba dako ganina ginganaan ko niya nga kanang minyo na ka ma'am ana ba unsay imong trabaho sa imong say trabaho sa imong partner ono ya tuy-tuy da ita ana musulti tag tinuod nga proud man ko bahalag ingon ana na siya bahalag ingana na iyang trabaho di man na matter na ko nga ako ra gyud support ra gyud mo ra gyud nako support nya time nya kanang mag-alagaray mo ra gyud na siya mo ra man ay makakuan sa family ba kana bang mo makatabang sa imong family nga mo stand out gyud ang family suportaray ra man gyud sa usag-usa nga bisan sa kalisod mag-inunungay gyud mo kanang unong gyud saon man na nimo nga engineer seaman shout out sa mga engineer mga seaman dira no nga ako ra bang ibaw ako mga friends mga nindot ba ito sila kinabuhi nga na ba nga daghan lagi kwarta nya wa kay kugmaa no so man mga dato kay kanya provided ka tanan nya wala say gugma saom na nimo para asa ra gyapon no so shout out sa akong natubo nga kanang kalabasa guys sagdi lamang na sila nga ingnon tagtanga nga kuan kinahanglan di na no sus mura po usay mo believe po ko nga ma-feeling gwapa na lang po ta but you know what ang kana bitang kanang gwapa ta sexy ta it's the confidence man gud no believing of ourselves nga kanang affirmation ba sa imong kaugalingon nga mutuo ka nga kanang effort kay ko diri sir kanang mutuo ka sa imong kaugalingon nga ikaw gwapa ka you feel sexy you feel beautiful it's not what the people think of you it's not their opinions matter ikaw na mismo mo ingon sa imong kaugalingon mo affirm kayo di ka mo value sa imong kaugalingon di ka kanang sige po ka gunahuna sa imong mga isikataw nya wala ra gyapon
imuha dyan kaugalingon, kinahanglan, number one gyud ka nga, mo affirm sa mga kaugalingon that you are beautiful, you are sexy, and sometimes I believe nga, yes, I'm beautiful, I'm sexy, because that's how we feel, and we feel confident, ingana, no? Yung sige, ambisyosa kaayo, mga ambisyon, magudda, uy, haler, kapahipokrita naman lang gyud ninyo, di mo mga ambisyon, wala ganing musang trabaho ang uban, naning magani kayo sila, gwapa silang kaugalingon, bisag gasalig ka silang ginikanan, bisag gasalig ka sila silang mga pares, ang pagwapa man jud gani sila, mag feeling man gid gani sila nga no, it's how you feel nga loving yourself, no? Di lang gid ta masuya anong mga nagwapa sila din ha, yung sa ilang lifestyle sa ilang kinabuhi, sa ilang mga partners, sa ilang ikuan. Di lang gid ta magkuan ana, uy, para jud nako sa ang tinuod gid nga panag-uban, ang value gid sa kanang relasyon, kanag yung magsuportaray mo no matter sa usa pa kalisod ang panahon, mag-inunungay gyud mo, and kung naa na siya sa start pa lang sa inyong relasyon, naa na siya padayon. Pero akong advice ninyo, take this, tigid mo magmahay. Permiro pa lang sa relasyon gabugno na mo, permiro pa lang gagukod na ka, nako, you're wasting your time. Believe me, you will be wasting your time for the rest of your life. So karon pa lang nga pwede ka mo iskapo na. Leave, let go gyud na sa una gahi kay kuguluan na digi ko mamati ana, pero tinuod gyud na siya. Kung karon pa lang wala na mo'y ayo sa inyong relasyon, dili na mo magsuportaray, nya di na mo magkasinabot, let go gyud. Ang kinahanglan na gyud para mo stand mo no. Number one is gugma, respect, unya unong. Nya ikaduha, dawaton ani mo nga imong kapalaran. Kung naa na ka sa inyong kapalaran ingon ana, ayaw worst imong kaugalingon nga kana piti na ka, bisag sala na lang imong hunaon, no, nga kanang the best revenge is to stay beautiful, to take care of yourself, dili kay magsikag maoy sa Facebook, magsigi kag kanang feel kay ka nga unsa man siya, strong, magkasige man siya ga strong, no? Sorry kaayo sa akong mga friends nga hili kayo mas strong, no, nya kanang kuan, I am so honest with myself, kanang if I don't feel like that person, i-unfollow ra gid na ako, no, labi ra kong need kay nato sa nga kuan ka na maikugta sa iha ba niya, although dili kita mo gi kuan sa maong post, pero kanang i-unfollow lang gid kinayuban gid nga kanang nangisog na buntag paganig sayo, no. Maybe they lack of love, they lack of support, they lack of everything, but cheers to those mga women dira nga strong gipon kay nagpaka-strong, kaayo unya nagpaka-strong mo gina importante, no, importante gid kay na, no, basta ang importante ra gyud nga first pag ganay sa inyong relasyon di lang gyud mag-work, sige mo glalis, sige mo disagree bisag color ra, bisag unsay size, unsay kanon nagkuan na mo mga little things, grabe na inyong argument, ayaw gyud na siya ipadayon, no, do not chase gyud, ayaw naghabol gyud bisag sakit kaayo karon pa lang dan putla na ano, yeah. God's time is the perfect time. God's time is the perfect time. Maabot yun ang panahon nga, grabe. Maabot ang panahon nga, wala nimo panumbali nga, ma-okay ra gid sa tanan. As in, okay ra gid kayo tanan. Ana na siya. Maabot ra gid ang right person nga para nimo, and you will be happy for the rest of your life. Wala na kay pangayoon sa kilibutan. Wala na kay pangayoon sa kinabuhi. No? Kay tanan na ang peace, ang joy, and the love, etc. nga. Inspired kay ka, dasma. Importante ang imong mental health. Kana siya imong mental health mo imong proteksyonan nga okay kayo imong mental health. Kung mao na siya nakapa-heal sa imong soul, mo na siya nakatag og peace nimo, nakatag og dasig nimo, go on with your life. No, go what makes you happy. Dili ang mga istorya sa uban. Kapag katoy-toy nimo katanga nimo, katanga gud nimo ma'am if you are telling the truth. Mo na importante man gyud nga mo last ka. Di man gyud ka mo back out dili. Ang tanan nga tinuod ka nahigugma, ang tanan nga mga kuan, ang mga tanan nga mga puking na gitagugma, no, ang tanan nga mga kasakit sa imong kinabuhi, no matter how the people dictate you to live, magpadayon gid ka nga magtindog dira kung asa ka ngano. There are many reasons, usa ra gyud rason nga mo give up ka, pero thousands of reasons nga nang hold on ka. It's because of the love. Kung magpibili ang gugma, kung napang gugma, no, gugma man guna siya nga not only physical, not only the what you need to somebody, to your partner,
but a love that will last forever, nga even in the long suffering, even in the midst of the suffering, padayonon gihapon nimong mahigugma kaan mo stay. So why you stay, kugmaan ka kay ugwa na joy kugma, di na magid malay, no, bisan pag sunugo na imong lawas tina. Even if your body is to be born, for love is patient, love is perseverance, mo persevere gid sa mo, agwanta gid siya. And wala na kay laing pangayon pa sa kinabuhi. Wala na kay laing nga dili na nimo murag moingon sila strong ka, pero ang tinuod kay wala na nimo na feel nga nagantos ka, wala nimo na feel nga ang imong kinabuhi is at stake of what you are wasting your. Pero syempre darating siguro ang panahon na you will make a decision of your life. It's time for me now nga ako na sad ang time to value yourself, no, like laag siguro, no, hatagan nimo imong ipamper nimo imong kaugalingon when the time comes. Basta the best revenge lang is magpaka-strong lang gid ka, stay beautiful no matter what you look like, you know. The opinions of the other people doesn't matter at all. Shout out sa atong kuan, ganina rin ako gi-shout out, guys, no, og shout out sad sa akong na seatmate nga series nga pasahero, no, murag age naman siya og mga 65, no, so gulang jud siya. And then nasyak ko siyang gingon, no, nasyak ko lahi og mentality, maybe he is just practical, but for me practical man sad ko, pero para sa ako maura gid na kanang mo stay ka kay because you are in love with that person, na stay ka kay dagan kay mga rason stay ka, but number one is love yun. Kay if love gyud nimo ang mo kuan gyud mo kanang nanggamot na ka, and there are many reasons nga bisan pag unsa kon pag-dictate sa mga tao. Thank you so much for watching my video. Que sira Hakuna Matata. Chilang, vlog lang. To God be the glory.